Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, ani anak kita sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Luyo sa paghinulsol o kasubo tungod sa atong mga sala, niining ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, kita giawhag sa paglipay o pagmaya, leitare, tungod kay ang Ginoo nga atong Dios puno sa kaluoy o gugma. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron sa pakipaghiuli kanato ngadto kaniya. Siya mao ang amahan nga naghatag kanatog kagawasan ug nagpaabot nga mahinangpon sa pagbalik sa iyang anak nga mausigon sa walay paghukom ni pagsilot kundili sa mainiton nga paggakos kanato uban sa walay kondisyon nga paghigugma. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Ug kita nagatigom sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maigsoon ko ni Kristo karon ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma ug atong gitawag na adlaw na Letare Sunday. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos na misa, ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon
nga nakalapas akong dakuuyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, pinaagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang madasigong debosyon sa buhing pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimong sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Josue. Ang Ginoo miingon kang Josue, karong adlaw gitawag ko ang inyong pagkatinamay ingon nga ulipon. Busa kadtong dapita ginganla Gilgal hangtod karon. Samtang ang mga Israelita nagkampo sa Gilgal sa patag nga kasikbit sa Jericho, gisaulog nila ang pangilin sa pasaylo sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan. Pagkasunod adlaw, nangaon silag kalanon nga abot sa Kanaan. Sinangag nga trigo ug pan nga walay patubo. Unya mihunong pag-ulan ang mana ug wala na makabato niini ang mga Israelita. Sugod ni adtong tuiga, nagkaon na silag kalanon nga abot sa Kanaan. Ang pulong sa Ginoo. Daghang tama ug tan-awa, unsa kamayo ang Ginoo. Daghang tama ug tan-awa, unsa kamayo ang Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang kadungganan kanunay mania sa akong baba. Maghimayang akong kalag diya sa Ginoo, ang mapabsanong nakabati
kanako ug malipay. Kagantama ug tanawa, unsa kamayo ang Ginoo. Himayang Ginoo uban kanako, magdungan kita pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya, ug giluwas ako sa tanan kong mga gikahadlukan. Pagpaabot kaniya, aron mo sana kamo sa kalipay, ug ang inyong mga naong dili maglimpaghong. Sa pagsampit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo, ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Kagantama ug tanawa, unsa kamayo ang Ginoo. Kagantama ug tanawa, unsa kamayo ang Ginoo. Kinotlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug miabot na ang bag-o. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpagsiguli kanato ngadto kaniya kang Kristo, o gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ipasiguli sa Dios ang tanang tao ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ang Dios wala mag-isip sa ilang mga sala, o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa, ania kami gipadala ni Kristo, ug sama da nga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo, pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makiguli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagpakikahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas.
Usa ni ana kahigayon may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Si Jesus mipadayon sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghud miingon sa iyang amahan, Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa, gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghud ang iyang bahin. Ug milangyaw siya sa layong dapit diin, giusikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan, hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita. Gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo ni adtong dapita. Ug gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy, apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako ania, hapit na mamatay sa kagutom. Busa mupahawa ako niining dapita ug mupauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Isipa na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan, layo pagani kaayo siya sa ilang balay. Nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya ug unya gigakos ug mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, miingon siya. Dadangari ang labing maanindot nga bisti og isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang linami nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon hikaplagan na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Niining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang. Sa iya nang pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa, iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, ang imong manghod, mipauli na og gipaihaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka, tungod kay nahiuli na nga maayong lawas ang imong igsuon. Nasubo pag-ayo ang magulang ug midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya. Tay, huna-huna aragod. Sulod sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo, ingon sa usa ka ulipon ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisag kanding nalangunta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babayi. Ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa linaming nga nating baka. Ang amahan mitubag dong, ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita.
Kay ang imong igsuon namatay na, ug karon nabuhi, nawala siya, ug karon hikaplagan na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Kristo, karon ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma o gitawag nato na Litare Sunday. Kung maingon tag Litare, mga gisugo kita na kita magsadya, no? Ang pangutana nganong kinahanglan man ta magsadya na naaman tata sa pagpuasa. Naatay dakong rason na magsadya tungod kay ang atuang Ginoo naghatag madnatong paglaom o kining paglauma dili gud kini mapakyas. Tungod kay kini nagsukad man sa iyahang mga pasalig, nagsukad man sa iyahang pasalig, sa iyahang pagpasaylo. Na ato ang makita dinha sa ato ang nindot taas na ebanghelyo, no? Maigsoon ko ni Kristo, taas kayo atong ebanghelyo pero nindot kaayo ang ato ang ebanghelyo. Nabitaw sa ka theologian na nag-ingon, no? Pwede ra kayo okay ra. Dili nimo mahinumduman tanan ang naa sa ato ang mga ebanghelyo. Basta ang importante, dili nimo hikalimtan ang Lucas, no? 15, no? Ang ato ang gospel karon kay nga naman nagpakita man kini sa kaayo sa ato ang Ginoo. Ang ato ang Ginoo gi-represent diya sa usa ka yung pa mausikon nga amahan, no? Na may moingon na it's not about the prodigal son, it's the prodigal father. Mausikon na amahan. Unsa may giusik-usikan, Father? Giusik-usikan sa amahan ang iyahang andam ang amahan na muusik-usik sa iyahang paghigugma, ang iyahang kaluoy o iyahang pagpasaylo. No? Dinhi sa ato ang ebanghelyo, we are also invited na unta maisama kita sa manghod, no? Anak na manghod, kaya naman naay capacity to repent, naay pagpaubos aron moduol sa amahan o pagpangayo o pagpasaylo. And we are also warned, no? Gikuan po ta, no? Somehow we are warned against mahimo dili unta ta maisama sa magulang na amahan because ato makita sa ato ang ebanghelyo ang magulang ang magulang na igsoon, rather ang magulang na igsoon wala kaayo siya malipay na nibalik o naghinulsol ang iyang manghod. Na maigsoon ko ni Kristo, ngano man, because it is good to understand na kasagaran natong mga tao dili gid kaayo ta makasabot sa gitawag na justice about sa ato ang Ginoo. Oftentimes, kung may muntag justisya, ato dayon ni siya i-equate sa punishment. Kasagaran sa ato ang hunahuna, if we talk about justice, then therefore dapat silutan. Kung ato ang tanaw ng ato ang ebanghelyo mga igsoon ko ni Kristo, dili ingon ana ang hustisya sa ato ang Ginoo. Ang hustisya sa ato ang Ginoo is ang paghatag kung unsay angayan. Mo nang ato ang masabtan na ang ato ang Ginoo dili siya malipay kung naay pagsilot na maangkon ang usa ka taong dautan. Kay ngano man, God only wants as the sinner to undergo consequences. Ang Ginoo ganahan lang na ang usa ka makasasala iyahang makita ug iyahang masinati ang mga consequences sa iyahang mga buhat because God wants the sinner to repent and be converted. Atong usbon mga igsoon ko ni Kristo, ang ato ang amahan, ang ato ang Ginoo dili malipay sa mga pagsilot. Kundi ang ihang gusto na ang tao na makasasala, iyahang atubangon ang mga resulta sa iyahang mga choices. And this we call consequences. O kining mga consequences, mauuntay makapatukmod aron ang usa ka makasasala mabag-o. No, maigsuon ko ni Kristo because God gibuhat ta sa Ginoo na mga maayo. Kung makabuhat ang mga dautan, murag nilayo ta sa ato ang identity. And the justice of God will want us na mabalik ta sa ato ang original dignity. Dinhi sa ato ang ebanghelyo, gisunuban og maanindot na bisti, gibalik sa iyahang dignidad
Gisunuban og singsing, gibalik ang iyang otoridad. Gisunuban og sapatos, gibalik ang iyahang gawas nun. Mauna ang justice ni God. Kita, daghan nato, guilty, ato ang ganahan, kung ato ang silingan, ato ang isuon makasala, dapat, kung ano yun na siya, kung mangawat, dapat putlan ginaog kuan, kamot, no? Inana, no? Mga adik, ang ayang patyon, inana, mga kurap, ang ayang bitayon. Kay we want, mauman ang ato ang understanding of justice. But God understands justice na mangita siyag pamaagi aron ang tao mahibalik sa iyahang original na pagkamaayo. Munang di gid na siya maayo ang ato ang pagsabot na maingon ta ay nakasala ko, silot ni sa Ginoo. Moong nakasala ko, dili na siya maigsuon ko ni Kristo kay ang Ginoo dili malipay na musilot tungod kay ato ang Ginoo mahigugmaon. Ningon bitaw sa ato ang salmo, no? Ato ang Ginoo maayo ug maluluyon, no? Munang di gid siya malipay ni ana. Hinaot unta atong masabtan na gialaw ni sa Ginoo na masakita kay basin. Ipahinumdum ka nato na basig natay ang ayang usbon, no? Basig nagpalabi na pud kag kaon og ginamos, no? Basig nagsige na kag kaon og ginamos, nasige pa kag kaon og buwas, sige soft drinks aw. Unsaon man na magubag gid nato ato ang kidney, no? Naigsuon ko ni Kristo, no? Ug sige kag kaog lechon, ay Ginoo ko, lami tuod, pero motaas pud atong BP. Gipahinumduman ta, no? Kanang mingon ta, oy, nitaas na ito ang BP, oy, mag-diet na ta, di na ta magsigig kaon og kuan, di na ta magsigig kaon og lechon, di ba? We need to face it so that we can ato ang mabalik ang ato ang good health. No? Again, but it's more than that in our God. It's more of our dignity sa ato ang pagkatawhanon na kita maayo. Hinaot unta maisuon ko ni Kristo, no? Atuwa na siyang masabtan so that every consequences or unsa man ang ato ang mga sitwasyon sa ato ang kinabuhi, ato ni siyang makita na pamaagi aron kita makabalik or kita makapalaw sa ato ang paghigugma sa ato ang Ginoo. Like that of the manghud na anak. O mao po ang warning sa ato ang mga igsuon ko ni Kristo. Dili unta ta maisama sa magulang na dili ta malipay kung naatay igsuon na magbag-o. Hinaot unta mo sadya, mo celebrate usab kita kung naatay makit-an nato ang igsuon na gitagaan sa Ginoo chance aron siya makapaghinulsol o makapabag-o sa iyahang kaugalingon. Dili unta ta moingon, di unta ta madayon mangluod, no? Usahay dali gid kay ta mangluod nganong gipaboran man ni permanente ni mga tawhana, no? Ato ang hinumduman, no? Ato ang hinumduman that seemingly life ngani sa ato ang kalibutan na ay mas gipaboran. But at the life after this, naagid nga to ang tinud-anay na reward o naay tinud-anay na usaman consequences sa ato ang mga gipangbuhat. Kumusta man maigsuon ko ni Kristo? Sa ato ang hunahuna or sa ato ang kinabuhi, do we really enjoy? Do we really celebrate ba ta ng ato ang usa ka igsuon gitagaan og chance na mausab or makausab sa iyahang kaugalingon? Or are we like those people na maingon na di na sila kinahanglan, sagbot na sa katilingban, dapat bitayo na sila, patyo na sila. Remember in our second reading, we are called to become ambassadors sa ato ni Kristo. Ang ato ang Ginoong Hesukristo naghatag kanunay og grasya, kanang capacity or the chance to repent. Kita pud unta, mahimo pud unta tang aktibo sa pagpadayag nga kitang tanan angayan og naay chance kay gitagaan ta sa Ginoo. Justice now, my dearly beloved in the Lord, is not about me and you. It is now about kung ato bang gitagaan og hustisya ang Ginoo. Ang Ginoo sa iyahang gugma, sa iyahang justice, gusto na mabalik ta sa ato ang original na pagkamaayo.
Unang gitagaan ta nag chance na mag-usab ug mag-repent. Now justice to God would be ato aning paningkamutan na ma-preserve ang kabubuton sa Ginoo na ato ang isang yaw na ang tanan na agihapoy kapasidad na ay chance kay gitagaan sa Ginoo opportunity na magbag-o dili unta ta mahimo mga instrumento na makaputol o makabugto niining gasa or kining oportunidad na gihatag sa Dios sa usag-usa. Atuan ni siyang pangayoon na grasya. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Masaligon sa dakong gugma sa amahan, alang kanato ug nga dunggon ug tubagon gayud kita niya. Mudangop kita ngadto kaniya dala ang ato mga pahanungdan. Moingon kita, amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Nga ang simbahan matinud-anong musangyaw sa ebanghelyo, lakip na ang tawag sa paghinulsol. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa ilang pagdumala sa kanasuran, ang tanang pangulo sa kalibutan makakaplag og giya diha sa ebanghelyo ni Hesukristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang mga inahan ug sila nga mipaambit sa gasa sa kinabuhi ngadto sa uban, makakat-on ug pagkamanggihatagon, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa bisan unsang balatian, malig-on tungod sa ilang kahibalo, sa dako ug makaalim nga gugma sa Dios alang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga minahal nga mihalina, makabaton sa ganti sa kalinawng tunhay, didto sa gingharian sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dios among amahan, ang imong pulong si Jesucristo militok ug kalinaw ngadto sa makasasalang kalibutan ug nagdalagasa sa pakighiuli ngadto sa katawhan. Lamdagi ang mga mata sa among mga kasing-kasing aron tataw namong makita ang imong gugma alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan ug imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag ka namo sa kusugog ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug halis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsuduong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles,
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato ipakita ang timaan sa atong pag-inig sunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa kordero. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen.
Pagampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso niining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron maghuna-huna kami kanunay sa mga angayan, ug makapahimuot sa imong kahalangdon, ug sa tinuoray, mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon kang Reverend Father Romel Ray Rosin gikan sa Mary's Little Children Community. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Vicente Ferrer Parish, Cebu City, sa atong choir, Shrine Harmonic Choir, ug sa atong prayer group, Couples for Christ, Central 4, Talisay, Cebu. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamanggihatagon ug makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.